أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا للإسلام. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yantong tanu Allah untong tanu amalan abu ukur tanu amapia yang boleh tanu mga tao ayam yato unian na agama niyan nagyang kaya agama tanu agama Islam. Yang kaya agama tanu agama Islam para aturan o kawaya-guyag tanu na ini kumpason wallah so kawaya-guyag o mga tao ang mga lulubay kay tingkapyan kubagar o mga tao ang mga lulubay. Itingkapyan kubagar o mga tao ang mga bubagar. Salawat ang uso Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uso mga pamilya niyan, sa mga sahaba niyan, so mga saling gugupa iyan na dumayamang sangkulangwan o mga tao amiyunot ko pa rin tawagama tanawagama Islam. Oriano to na ini sa mga karakano agyang utua pamamagayan wagama tanawagama Islam. Yito nitiyalo ko nang ko aniya tanagudiyarang ko ang kuwa pangani. Mabaloy so kanay usagin singiyan ama po kaw niyan so puso o manusia aruruparupan na mapakay ng kaiyan so parateya sa kapanunanunawan opis sa katawan sumasa akang babatada niyan. Gito dumpan na mbaloy yung wawda sudasakan sa giyang kay langwan amiya ka pa magugupa at pamikiran na katero nagalabakan na tamo o kasasako duwi sa giyang kay di ikatendingan na sa giyang kay madrasa tanu Madrasa Darussalam Ibn Hasan. So langon-langwan o mga gururon ko kapaguluan ni kira na giyang kay pagariyakan si Al-Ustad Yasir Daing. Yang kaya mga datu miyasang kaya gerar na antawa kada masang kaya gerar si ko mga datu na gusto mga bay pala ako sa kano din pagudasan limuk wallah yang kaya pakambabara tumuwa tanu iman tu agawi maluwag ka na mapupop maka lombo tagiang kutua kapkapaya gagiang kutua syariat akan nakakagi sama na nakataw koron na dia kan keto ni terungko gaino yang kaya mga pagariakan mitundu gamit teruna gitu baik teruna tongan na iran puro agiang kutua ilanuta na kurang buman nagyan na tongan na may pupuro kadili ka doon upul maulog ayos to nagyan kaya pagariakan mapuro akan yang kaya may na presidente si sa Libya na si sagyang koto kaya pa maguyagami sa kawayaguyag na kapapatay na dita din na kitol kegegat mula da pamikiran nagyang kutua ayaman at itu mapaparatesi wallah
dinisisyonan wallah melunsun-lunsun sayna ama magariari na mga tawan dudun sulinang aparatiasi wallah. Yang utua tempo, yang utua miyangaw na tempo nasaden sa mga tao diro penggaganatan lagi tititwa mga tao magariari. Inirangadian so pagarinian sa titud na pagarinian kada ama nada ina nada pagari kasabu sadi makan didingila. So alhamdulillah yang kaya miya sampai taniman tu Sagiang kaya mau olah-olah sabam na apia di tanurun kia tu kidan na importante na so panabuntaman tanu na miya ilay wallah. Amia pagtanu si ku mga tao, amia kesangkapan sa kiniraut agiang kaya di ikang gubernur sabam sagiang kaya iman tu, amia pagtanu amia kesangkapan. So alhamdulillah agiang kaya darpatanu sagiang kaya barangay lembang. Ibagay wallah subalas amapia sagiang utua lauk sagiang kaya darudupa agiang kaya pagariak na si kadapi. Yang kaya darpa iyan na mabubaluya iya dambana apasa dedekei o mga tao miyaninin degesi ikwagamatan wagama Islam. Isa sa kanyan na katawan wallah liku katawi tanurun inirang gugetian swagamay anda manay kapakarapasyan tunganay sa kanya na malay ubo sa anda manay kapakadayamang wagamatan o agama Islam badan mi kahandas wallah dan yan masampay yang kaya mau ulaw-ulay mantuwa katatamanan sa giyang kaya di ikang gobyerno sa bar. Ibugayron wallah giyang kutwa balas amapia o kaya pa dalam yan si sa giyang kutwa kuburian. Allahumma amin. So sama na yan na sabab sa giyang kutwa kapakalayat tauras na ayah ko dan balain ndairan akan upamanian ka anna ipagumantan oro nagyang utwa kaya magusayar kita no agyang kay guruang abigan tanonian sa panguyat mga tawjihat may pantag sa agyang kay kapaguluan. Kagiman to na ay program tanu, ay kalilimod tanu na haflat tansib, induction. Ay mi tuturo yan na sa pinggulaw la tanu sa biyang kayami po saragun. Kagisa man na ya, na lumalagod ya sa ikulangon o mga madrasa. Adiran din na kablaga yang kaya katandu sa uluana sa iko mga murid. Kapili sa nakuda sa iko mga murid ko umanda na ragun. So pinggulaw na tanong sa giyang kay may po sa ragun, na miya akas na imanto na isang kadapman kung gugay sa giyang kutwa rakiya na kadato na rakiya na kabai. Sabab sabyang utwa umanda na tumagsuragon uman may pusuragon nakasambyang pumanasip ikadwa kamusik. So sama na yan na inupan na sa kano'y minibida mga aryami, mga wataami asa kano'y tutanda samanan sa kabubaloy niwa sa kanay mga pipia ang mga wata, mga murid. Ko kaya baloy niya, miya pili kano asa kano'y paguluanan ko kap madrasa. Maapod kano patundingan sa kapya akap ko ilaya ko di ikap madrasa sa giyang kay madrasa kano Darussalam Ibn Hasan.
Tagu niya sa ginawa niyo, inukano po na miya pili. Inukano po na miya baluya, miya po na si Eko. Miya pili at paguluanan. Baluy na nakuda. Kakarina sa aden amabubaloy arkiyo asangan. Akiyo gupiyo si Eko kapya di ikatendingan na si Eko di kap madrasa. Lumalago din si Eko langwan ng mga madrasa. Adirun na ikabalag. Ngayon ito, na ay isa aarapansan o mga guru na ubakan o mabaloy aw kadalungan sa pangilaylay niyo sa mga guru niyo na kalukalo na basta kano'y mabaloy ang makataros sa iko panaguntaman o mga guru niyo sa apya din niyo kalawanan sorkira na panaguntaman na ay importante na apya boda na kiyasan kira nagyang kutwara kiran apa naguntaman na panisikay saan demanay katoro na kaalin agyang kutwa betad adi mapya kapagintaw diyang kaya kabaloyan ako da sama na yaman na pagpumulaan na kanwa agyang kutwa mapya yang uto akabasa yang kay mapurwakan si kadapi asamane tigin na pamumuluan yang kay mga fertilizer timpla ay timpla si ko mga wata sa kambaloiran ang mapiyay lunaw sama sa iman to naubata din tulad na pamikiran so betad akap pagintaw o mga bagwa kalumbayan na ay mataan na sisiran sisuramid sa giyang kay kapanwaswasa giyang kay Western Intuition. Gaya to. Di po ka ato so kapag na si ikwagama. Tungan ay malami bibintaon. Ay mga rarayga karina na sa eskwilan na 5 gawi. Nasa madrasa na 2 gawi. Makataaruba, makaparangan so program sa madrasa o program sa eskwilan na ay magpakalabi igira o mga otan na sa program sa eskwilan. Makaparangan sumbayadan sa madrasa o sumbayadan sa eskwilan na ay magpakalabi watan na sumbayadan yan sa eskwilan. Makaparangan so kapu sa uniform o mga otan sa eskwilan na sa madrasa na ay magpakaadidi na sa madrasa. Sa eskwelaan na dapat ng mga pang-opening na miya plansa din sunditan. Miya sastre din. Bagupan, umandragun na sambian. Si isa madrasa na adnap ko si mata madrasa, mapo di kamero. May punsa haba na suwata na miya kapag uniform. Sa kalimiyara sambi na patagra dunia. Matatamanon salam. Bagupan da eri. Ngayon ito. Na hindi daray nun sa wagama. Sa eskwilan na di. Sa eskwilan na di pangkalit suwata. Biya kawatawatan sa walay. Ngayon ito. Na nakagi sabab sa dapat pagalas 4 na biya po kaudnolok siyan. Tingin na kalit takapman sa eskwilan. Sa madrasa din naman sa madrasa na kalit suwata. Ngayon ito. Nagiraman ito alungan na Jumaat at walungan na Sabto na langon na pagitunggal pagkuwata. Kalit mamo. Amay ka sa eskwelan, nada pagitunggal pagkuwata. Kaya no, nakagipan na ng gilaan o babadin malit suwata sa eskwelan. Anap ko ito na lagi danan. Anap man o balangon. Dito no di katirwasat, tunga na yung mala, at kita tagap o panaguntaman o gugay sa iko madrasa. Okay, nainutan wa panutula ka panguyat. Apya mo din duwa gawi. Oras sa madrasa na amay kapanaguntamanan watay anda manaya ikala amaswa yan na apya mo din 5 gawiin yan sa eskwilan.
Yang kaya kakabaloyan na kuda umano siya. Na kailangan na kaimulangan tanwa mala iniyasangan mga arayami. Mala iniyasangan yang kaya sarig na ay kaya panutulawin sa Quran natigu Allah inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula atau kama qala subhanahu wa ta'ala. Yang kaya sarig na ini dulu na yang wallah ini dulu siku langit na tamad na siku lupa na gusiku mga palaw na dairan pangrawa ay no nakagimya karagurgo naman nagyang kay iya tas tanggungan daabaw niya nga raw siku langit na gusulok pa na tamanda na siku mga palaw sabab o kargan amay-amay na ubabadan dimining gulala nagyang kutu asarig kaya daabaw niya nga raw na ayam ya tuon-tuon na miya nga raw na tigwallah nagyang kaya manusia sikitano aw bani sa manusia na ay betadiya na tigwallah na innahu kana zaluman jahula ay betadu manusia na daam malampulang iya na Buddha piyang araw niyan susarig di niya nakatawan o anto na ay mapungkulaw la si isagyang kutwa urian yan. Okay, nasama na yan, na ay ka panutulat tanong ron, na apya di tanong kaya komplituan sa kipunggulalanan sa sagyang kutwa sarig, na ay importante na may ilay wallah apya ka tuman tanong surkirat karkitan ron ang panagutaman. Yang kaya kabalayan na kuda, sama na yan, na sa kanong mga wata amin na baling kanu nakuda o ipon din ni manto na taman din si ikop Korea masa ayar kiwa responsibility na si sa madrasa na makaliniw kanu saya na miyadap man ngayon na saya sa madrasa mapupusuragon sa permiyo sa madrasa na miyakas agyang kuto kabubaloy niyo aad na misa sangguler kanwa kada. So ayaw mabubaloy a responsibility tano na si sa madrasa na kailangan agyang kuto kay muling itano so kapag kiyugupan tano por kitano asangan anto na mga guide ang punggulaw laan tanong diyang kaya kapaguluan inukano miya baloy ang mga nakuda kasamanan na kupakay amiyukit miyukit tanong si iku aturan yan minili kano sa mapiya subuhin wallah tigina inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl katay giyang kaya guru tanu mabubaloy sa kanya ni mudirul ma'had na ino sa kanya miya baloy mapurabulos ka guru ami pia kay ngumamisra na gusto mga inapadaka sa giyang kay darpa tunay tataros at tanong Katatay niya. ha? Masya Allah.
Naino kapag buba na ngakatang ka. So Allah na ini subuh yan, ini subuh kita na Allah igira manuto apili tanu sa uluan na ayat tanu piliin na yang kuto didaitan yan. So sama na inukpan na miya kaukit sa miya milikan o na sa kanay miya pili o mga pedayuwa, mga murit, kasar kanu dumaday. Kasuguan na nanwal. Aamay ka pili kanu sa uluan na ayap piliin anak uda paguluan bukan sabiang kutwa sarig nagyang kutwa kisanaon agyang kutwa galabak. Dumada ito nagyang kutwa galabak na inupan sa kanoy miyabaloy inaraw ko pinili permero ko poras number 1 ko paganay inu kano sampon miya tabu kakarina sa kanoy miyabaloy dadaita nagyang kaya mga murid apuguluan niran inu to piliin so dadaita niyan. Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Amay kanay kukum sa ekulat undulun-dulunan kapag pupanta-pantag o mga tao. So kapag pupanta-pantag yung mga murid na ayami ko kumanagyang kuto akon tulako kuman. Inusakan sama na ipapirman akalo-kalo na ubagiyay makanggulalan sa ikop Korea masa. Abasta so kukuman na dimi puginay na dimi pugamaama na dimi pupagari. Aid na kikokom nagyang kuto untol. Ino tumi pumamili. Ang kain ito sa kanim boloin apakah perintah si ko guri si ko orient umasa si ko kap kedalungi si ko mga luksiw yang kaya mga guru niyo na kalo-kalo na sa kani makataros sa iyang kuto panaguntamaniran. Yang kaya kapaguluan na isa miyaloy o Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala sa Umar na isami aloy na nagyang kuto tigin na la islam bila jama'a wala jama'ata bila amir wala amira bila ta'a. Da abaliyo kapag Islam amay kada grupo niyan na da abaliyo kang grupo kata tayon amay kada abanian uluan. Nadap manabali uluan amay kada pagunuton. So sama na yan na so isa ka madrasa na matatayon. Na kailangan si kukap madrasa na ad na mabubali ang mga uluan si kudi ikap madrasa. Nasadin sa miya baluya uluan. Na binasap man so uluan amay kada abanian pagtawa pagunuton. So anto na yung mga isa ang mga ulaw-ula agyang kaya kapaguluan. So kapaguluan kapanakuda na kailangan na mapadala mo na yung utuwa kana uban yan ni pupapuro agyang kutwa kabubaloy niyan anak kuda. Magaya ko ron sa sampula grade si sagyang kutwa tipupantag na o nakuda si kumangay na padayan. Sa manay nagyang kaya kamarakan na 5 timano.
magaitan ugiran sa 10. Yang kaya kemarakan na 5 timan. Bida-bida sa kalak. Na bida-bida ino nanti kang bida-bida Allah kang bida-bida sa apa kang bebetan. Pakai baratan tanong sa giyang kaya amagiye iron nagiye sa mga nakuda, mga uluan. Nagiye iron nagiye sa mga ulama. Nagiye iron nagiye sa mga kawasa. Nagiye iron nagiye sa mga data-data reliable si poder pa. Nagiye iron sa mga miskinon. Oh, sama na namanya kompleto so tau si ikudar pa. O di na si ko mga murid ko madrasa. So andi pinakamaluwag sa giyang kay 5 akamar. Akapakaposisyon wa Iran na ilay niyo man nagyang kay ting-tingaji iso pobre ikudar pa. Kapag kay saku na kaun man nagyang kay mga pedi na kamar kadini yang kesaku. Tungana yang mala imamala. Dinian kekawas so ama alima so mga dato kay kuyaian. Lani mga dead na okay. So mamuso matang kay libil kudar pagi na lagi diembun. Walang lang na diperadingil sa kawan na diperadingil sa dio. Melagi-lagi na giyang mananapat. Ugay na giyang kay ama alima so uluan na apian di semua niya. So ulama na purasong. Purasong ko mga dato, purasong si kumatang kay da lebil kudar pa, kesungguhan yan sa mga pobre. Lain yung mga langon niya ke kawasan mafia. Na ayang kapakapangawa-kawa, adiyang kaya ting-ting, na di manis, na lumalabaw. Kay kemamalairan, nagyang kaya dato Iran. Nasa kaamurit, niya baloy ka rais, na pananggilay ka, ubak ka mabaloy at ikatisar ni rais. Naayasuan ka, napapangingit po ang kasiran. O pangingit po ang kasiran. Sakay makapudyes, sa kapukasong kakiran. Wana diran pugayaw na yunan, sa mga padagang mga murid, na inupan sakay miyabaloy na kuda, kasakay mabubaloy ang maluago. Antonay Gaid tanong, si ko mga sahaba ridwanullahi alaihim, agi sa manena, agi mo to akatero, wallah, igira man to, pili ka no sa uluan, na pumamili ka no, si ko dumada ito. Nagyang ko to akabasa, to na yun pa na sa kanoy, duda ita nagyang kaya, mga murid, anak uda, sa kanoy, miya pili ang mga pipiya. So mga sahaba, ridwanullahi alaihim, pagkataw sa mga Khalifatul Rashidi, so Abu Bakar, so Umar, so Uthman, so Ali, patsiran ami aloy, ama piyajib panakuda sa ito Orient, o kiyawafat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O gayid, naubo pa makuda maaloy apat kataw sa Khalifatul Rashidi. Akapakay mo baloyin alima kataw, nakapakay man amabaloy ay kalima sa Umar bin Abdul Aziz. Ngayon ito, nasukiyang pagintaw, kiyan dito, o Umar bin Abdul Aziz, na matag sa kaniyan, miya kalabi-labi duragun guruakan. Ini pagintaw niyan ko, kaya baloy niyan anak kuda, kaya baloy niyan adato, na miyak pakakawasan niyan sudarpa, na miyak pakalinta diyan sa mga tauron na taman si ko mga binatang, na miyak pakasuro-surot yan, miyak pakapagayon na yun yan. Ayabu at kaya baloy niyan anak kuda na matag miya kalabi-labi duragun. Ngayon ito, sabab ko kapiyan niyan ikiya paguluan. So kapiyan niyan ikiya paguluan, na may disiplina niyan, may pagkakawasan niyan, agyang kuto derpa.
So di pagayon na yun, na miya pagapagayon yan, miya pagasurusurut yan. So di makapsusungwa, miya pagasusunguwa yan. Miya tangkad-tangkad, at sa mga arimaw, ada akailayan, alagidiran, abaraniwa, ay nun tanabayran di ka pagdasi, na miya pagapagunod, miya gaganyan, miya kapamagunuta sa mga kambing na gusto mga arimaw, sa isa sirambu sa kaplalakaw, sa iku mga darpa, na isa sirambu di ka kukudapon sa iku mga malumik papanggo mga darpa. Ngayon ito, iniisa sa iku Umar bin Abdul Aziz, ang tunay sabab, amat tagmiya kalabid duragun, at kaya baloy niya na uluan, na may pagkakawasan niyan sudarpa na kaadil asemo katsi sa giyang kutadarpa. Ayan isumbagian natigina idha saluha ar-ra's wa saluha al-jasad. Igira tigina tutagumpiya sa ulo na tutagumpiya sa lawas. Nalagi na ng sukat pagingad na amay ka titagumpia sa mga anak ko na siya udarpa na titagumpia yung kuto kadendero pagkataw siya yung kuto darpa. Amay ka mapiyay tangga na buantangan sumabubalayan na kuda. Uluan siya yung kuto darpa. Uluan o mga murid siya yung kuto diran di kap madrasa na mapiyay mambuat ni susurong yung kuto di kap madrasa. Antonay panatindig o Umar bin Abdul Aziz kung ipupantag niyan sekunde to aniyan isa amya aloy natigina law kana bayni wa baynakum sya'ratun ma inqata'at. Amayatigo Umar bin Abdul Aziz o pamabuat tigo Umar kaadin ama papadalam sa ikapagalat-talat tanam ya gusong deto anakan aisam bukalaw mo atali na di naman natigo Umar Mardud waya buat tigi na kala atali ama papadalam ikapagalat-talat tanam ya gusong mga deto anakan na lagi bukalaw mo na di man natigin Mardud. Baik na to Ida shaddaduha arkhaituha. Amayatigo Umar kajang kutuat tali ama papadal merkami ya isem bukan ubo na ida shaddaduha arkhaituha na amayatigo Umar kagamit na kuiran na napasugutang kusiran. Amay kakuminwa sa kabaya sundatuan naluluagan sira nagyang kutwa datu Iran. Kanau ba kumwa sa kabaya sundatuan namiyaki pagar nagyang kutwa uluan. Di mambu kia pisangan. Wa idha arkhuha syaddadtuha na andeg na tigo Umar kalu agiran ko tali kadiukadukawan siran din na bumamit na pugunot-tunot ako kiran din na andi kadukawi kiran na tigo Umar kalu aganiran so tali na sakang manatigi ni penggamit kiran yun na ilay ni walang wakiada yuan na pararaway pangingin tugus kandi ka angayaw na malaasda na piyan tegiran din na mambuwag yang kaya kauladan sa kalod namia bunuto-nuton dan nanti kaduka-duka ko sedan na mo tapan kasakan yang manipung gami apun paging gami tahun na miyardu nakanu bunia na giyang kuto mala sedan nalagi nanan sakanu mabubalay ang mga watami di isinanadin na kailangan na mas tao kanulumuag matao kanulumuag basta sakanu mabalay anak ko na ba kanu pagit paraduta kung deto aniyo. Eno kena yu anso Umar bin Abdul Aziz kasabab sa diyang kutuwa
pihak ay barakian sa api isang bukalaw buka atali ang mapadal mo kuno pagaltal tanira na usod dato anyan na di din mardu ngayon nakagiyaw gumamit siran sa kabaya na puluwagan yan siran na udugkawan siran na sa kanyang manipong gamit kang kaino na ansiran pagpakaubay si kukadato o Umar bin Abdul Aziz di na ni miyawlaw sa kataw po na dato ino kailangan sa diyang kay nakuda na madaklis sorong nagu malayat agyang kuto adimian di kapamimikiran miya kay sana agyang kay sakatawa dato na siyago iyan so talasugo ay niyan kubaya kuman sa karni sudato siubuyan so tala subuin niyan mangudan niyan tigiyan na kuha na kung ka sa karni sa padiyan na sadin sa katawan na kaapina ka magpiya kung mga karni sa padiyan na ayang karak na kuha ana tumiyali ko dagyang kaya tala subuin yuda to na sung sa padiyan tigiyan na din yan din di pagistadi na makaw sa padiyan na anto na ikalasya kuha na karni ada niyan na akan terway kuan so atay niyan o so kambing o sapi o tunay klase niyan na karne ayos subuan o dato nasad na tigin sa pinakamatya kung mga karne sa padiyan na ayang karakan na kuan piyaka pag-assignment yan so tala subuin yan na sumiyorong mambuso tala subuin Agi mga masapadiyan na inilisiyan alang wa karne ibubutan. Wanday mapiyaw. Na ayago miyato niyan na miya pinakamapya kung mga karne sapadiyan na sudila yan. Inibaling yan. Agi miyo man yan kudato na tigin na dato kataya sa karne. Tigin na to na miya kuwang kang karne yung mapya. Tigin na kagi ay pitero karagan na sadin siya kato na pinakamapya. O karne ay bubutad sa padiyan na ayatan kuwan na itigin na miyak pamikiran na pinakamapya o mga karne sa padiyan na giyang kaibilayan nakiyak pundidanon may mikiran sudah to wala gitu ba kaya sorungan tigin na alhamdulillah daw katakawin sudah to ka inamadi yung purman siyagu yung purman tigin na kasoy ka sa padiyan alhamdulillah kayang kami ako na sa pinakamapya natigin na ito na ikrisya na karong sa padiyan. Natigin na kasoy ka, nakuha na kong kapurman sa karne. Nasadin sa pinakamalata o karne sa padiyan na yung karakan nakuha. Pumiyasi sa padiyan na milulubak man. Agi ito man, namiyasi maka padagang pindugang sa marata karne. O minuwag man sa karne, na man na kinuan, yan diyan kay dilayan man. Dilap man. Ini baling yang mangguda tu. Tigin kuda tu kapay tigin dato so karni. Tigin anto na sana tigin lagi pinakamarataon. Tigin ayam yang kuang kagupagan na pinakamapya na sudilayan na piyaka kurapang purman sa so pinakamarataon na so man at sudilayan ay karakupan minimum. Kailangan na tigin na magugulo karakan anto na kapyan yan nagu anto na karatayan. Tiginahay dato. Aji tiginapiya bunga na ka dang karakan pero wanto na ikelas siya kuha na kan kambing, sapi, unta, karabaw antawa ka nga ninsan anto na karni ay tigina ini sugu karakan na so pinakamapiyaw na ayaw tigin na mini marukul ka nagyang kay dilayan na ayaw na tigin ay kadwe ni sugu karagan na so pinakamarataw na dabu na tigin maling ka sa dilayan na lagi na tigin dato upunat tigin sa manusia na ayaw tugumpia na so dila o manusia na may tugumpia giyang koto kapagin tawag giyang koto mga tao na upong man sa manusia na ayaw mabinasa na giyang koto dilayan na may anti o giyang koto kapagin tawag dahil al-fitnatu asyaddu min al-qatl. So kapag ang balas sa fitna
ase maka pengkulalan kudirun di ikaterwa na temu adigu mas mana akap perkara do akap kabinasanian ubagi yang koto akap patay manusia sa tawa-tawa ngaino so kapag patay manusia sa tawa-tawa naron butaman sa tawa kaya binasan nagyang kaya dila na upunay di makampo ng mga oripun Allah mga watani kaayang binasa nagyang kaya dila o manusia na sataga katero na merawt sa social media na interwa dunia nagpalapalay kaya binasa lumiyang kapo na upunay diyang kaya masa tanaliman to na kailangan nagyang kutwa kapukumpana seko dila seko kapakauntulian seko kapiyan sa kanong mga otami di kanudi sinanadayan seko ulaw na akap pabuluan ay anta per kanong mga leksyon na gusto mga guro niyo mabaloy kanong makasangkapan seko gupanap kisalim bagwa masa ngayon nakagi ayang bulungan tanong na subupan kitaling umamasa yang kaya masa taniman to naso Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala an na isaam ya aloy niyan natigina idha aradtum an tanduru mustaqbal hadhihi al-umma fanzur ila shababiha amay ka aya kabayaka na kailayang kau antunay mapanggulaw-law gupan kisalim bagwa pagtaw na ayang katigyan ilayana sumasa ka papantaganiran sumasa ka papantagan o mga bugok kisalun wa mga wata yang kaya mga bagwa kalumbayan na sadin sa galabakiran na inshallah nagito'y kalingaga o gupan kisalim bagwa mga tao so next generation na aya at pagilay niran na sa kano na sadin sa tipugin taon niyo si Kuagama nagyoto din ni Kristono Iran na sadin sa kalubay at tipugin taon niyo Kuagama na inshallah nagyoto ni Kristono Iran so sama na yan na aya ka pundi bilo para kanong si kumapia mga watani kalo na sama na yan ay kadagalo mga guru niyo siya pakadagdagal tanu 10 sa kano ay kadagaliw labi ka nung magatos mga mustahil iba sa kanwa labi ka nung magatos na di niyo kalawanan so kapasang mga guru niyo asa sa pulo sira na bulima paning tanong si wallah mabaluyai makakuha kanurun sandawan agyang kaya may ito tumatumakurkan mabaluy so kaya baluy niyo anak ko da aginan din ipasugan asa kanay mabaluy amalingaga ugupan kisalim bago pagtaw inirang gagaten so agama yan daman ay kapakapasyan mabaloy kano ama kesangkapan wagamatan wagama Islam sekop Korea masa kasabutan sebenar mapakasunggaya sumarata nagu sumapia nagu makanggulalan agi yang kutwa kikupuman sisagi yang kutwa ontol agi itu dan sa Quran agu sa hadith wa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa syukran assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh